Kripo sa atong siren kalong lubing kalambuan, kabahin sa pag-ambos ni San Fernando Mayor Ninette Reluya o mga kaupanan. Dunay live updates si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, ani karon sa funeral parlor sa may Dan Imos dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ang duha sa mga patayng lawas ni atong dugoong shooting incident nga nahitabo kagahapon sa barangay Linaw, Talisay City. Kasamtangan pa karon nga giproseso sa morgue ning maong funeral parlor ang patayng lawas nila ni Panagtaran Barangay Captain ug ABC President Ricardo Nonoy Reluya Jr. ingon man sa driver nga si Alan Bayot. Nasaira nato nga gi-autopsy na kasamtangan nga gi-autopsy ang ilang mga patayng lawas sud sa morgue ning maong funeral parlor. Samtang katong usa nga namatay ato asab sa Mandawi branch ni ining maong funeral parlor gi proseso sab ang iyang patayng lawas. Bagbuhay lang nato Bob na hinabi ang asawa ni atong driver nga si Alan Bayot nga nagpaabot sab dinhi karon ni ining maong establishmento. Hilabihan ang kasubo o kasorpresa sa pamilya Bayot sa nahitabo sa ilang padre de pamilya kagahapon na sayran nga mga duha ka tuig na ni siya nga nagtrabaho isip driver sa magtiayon nga Reluya, partikular na mismo sa barangay kapitan nga si Nonoy Reluya. Matud sa iyang asawa nga si Mercy, pagkadungog niya kagahapon sa taho nga dunay giambush o kung giambush ang sakyanan sa mayor, hilabihan ang iyang pagpangulba tungod kay ang iya ramang bana mao'y mo drive gyud sa magtiayon nga Reluya, labi na kung mubiyahe ni sila gikan sa lungsod sa San Fernando paingon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Hustisya ang panawagan sa pamilya sa ilang nadangatan. Ang asawa hilabihan na emosyonal sa nahitabo, labi na kay tagsa kas-asa usa ka semana ning iyang bana nga mopauli sa ilang panimay. Every weekend lang ni gumikan kay stay in man ni siya magkuyugan sa pamilya nga Reluya kung asa man sila moistar og mga tulog. Atong paminahon karon ang tipik sa pamahayag sa asawa sa namatay nga driver sa mga Reluya. Daghan na bang ipamatay nga kapitan niya na mayor niya marabas amuha ba hindi sa nga Jesus nga nganong ang kanang gipamatay ang kanang na mga sa ang kanang wala man sa wala rin po siya wala gyud wala siguro ba gyud. Plano ni Ginang Mercy nga kun mahuman ang pagproseso o pag-autopsy sa patayng lawas sa iyang bana, ilang sab kini nga dadon dito sa ilang lugar sa Barangay Panagtaran sa lungsod sa San Fernando aron hayaon. Samtang atong nasayran nga giandam na ang usa ka lawak dinhi maong funeral parlor alang sa paghaya sab sa patayng lawas ni Kapitan Reluya. Sa pikas bahin Bob, ang National Bureau of Investigation gikatakda na sab nga mulusad og investigasyon niining nahitabo nga pagpusil patay o pag-ambush sa sakyanan sa mayor kagahapon. Gibutyag ni Assistant Regional Director Dominador Sima Franca sa NBI 7 nga mulusad sila og motu proprio investigation taliwa sa nahitabo nga pagpang-ambush kagahapon. Gimanduan na sila sa ilang Regional Director Attorney Tomas Enrile nga mulusad og investigasyon og mo-create og team aron nga muhimo sab sa ilang kaugalingon nga parallel investigation niining nahitabong kamatayon og ang duguon nga pagpang-ambush sa barangay Linaw, Talisay City kagahapon. Mao kanang latest gikan dinhi sa Imos Road, Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.